Hello guys, good morning. Padung na dami tagbilaran ako ka video ganina paglargas bay kanang. Yan na mi sa tulay sa lubok. Padung ko sa isim guys kay mag-withdraw mi sa sweldo sa ang kanang YouTube channel karon ja. Matupag mi sa boarding house ni John Mark. Diyan guys, mao din ni agahang kuan sweldo sa YouTube video day agahang kuan guys, dollar account agang i-open nga kuan para sa YouTube na sweldo sa YouTube guys ja. Ano dyan ko din yung magiduhan kada sweldo kay na ako pwede ang John Mark ng iswilas tagbularan hindi sa paghatag o galawan siya guys. Diyan guys, kuanday ari miagi sa bukid sa man-made forest dari sa kuan sa lubok kay kuan guys mutana po sa view. Dana ni Miss Lubok guys na. Dali mi guys kay mo akin sa hindi niya kana kasi makarin din ang ating tester nja. Oh guys, siguro jud mi video dito nagatud mi sa niya to Miss boarding house John Mark na gi-vlog kay lagi sa magpa-vlog sa boarding house. Mapauli na mi guys, padung na pud mi balik sa Alicia dami gaagi sa bukid. Ja guys, kaya nasakal mo yung series, ma-feel jud nimo ang bugnaw sa lugar. Basta dani na gani guys, tumangon jud ka kay arang kabugnaw dan yung lugar. Kaso hadlok laman siya kay bukid lagi ja. Simbakog na yung mga rebuilding na. Simbako laman ja. Kanang mingaw siya kay lasang man lagi ja. Pero arang kadaghan ka adjong mga turista. Nay daghang mga turista karon guys. Kani sa unahan dani makubaan ta dani kay mo na nilag tinais manok lagi ja. Kuan lagi karsada, awag karsada kuan lagi ag series. Kanang naa daghang mga turista na din ni karon nang naog nagpa-picture daghan kadtong mga Amerikano. Ja guys, siyo laman ta dadto sa kuan karon naghahanap ang tanan ni guys ag dam napud sa video ko sa dam sa Pilar. Ja siyo dito karon. Diya guys, pila may oras diyan na dami nakaabot na mis katipunan kay kanilaging bukid agyan dali ra jud kaadto ang biyahe kay pila ra kalungsod agyan daris kuan. Bukid mo diyan na mi sa kuan na pahuway mi ugi pamilya mo kalari ra balak tinda sa katipunan ga sa ati dia. Nanay jang kuan hapon naman alas 3 na ani sud agilang ilang kuan ni dito minunong papoy, balbakuwa, gulay, isa pa. palaya, kani, bulalo, kari munggos, Ano? kari pakbit, Kumilain. tortang itlog, ay tortang tawon, Kaya po itlog na. at itlog na, kinilaw na isda, na. Ano rin? Sold out guys, sold out. Sold out. Nari na mo dari sa Atbang sa Barangay Tanod Outpost Katipunan Alicia Bohol. Ciao sana all. Dara, dari, May karinderya. bulalo ngarang lami May tindira. Telepon. Tara guys Ate Esther. Bulalo. Oh, init ko na. Everyday. Init ko na pa sa bulalo. Na jimna, di na mawa. Di ba? Bulalo. Ang namiyarap ng bulalo. Lagi pag kasa, di ka nagahubo ba? Hari lang mo dari kay init pa ka sa bulalo. O, napa extra tables gawas. O, sige nahan. Ito kahangin, o. Tapos na ito, tapoy manokan. Dira. Tara guys, Oh, dapat yan. Pangabo ko naglangaw. Nga, naglangaw na natin? Di ba? Harap mo, nagaglangaw. Nagaglangaw sa day to uwin. Guys, mana ni guys, ang negosyo ng ating bago. Di naka-vlog kay business ng karinderya. Na, di na sa Restaurant day. Di karinderya, restaurant. Kaya mo gilito na udah, dahil minum kang kanduay. Available ang smart o ang logo boy signal. Kami nga pa yung kalit. Hello guys, Diana de Miss Bye. Kami ni Mimi niabot na. Niabot namin, siya. Kami katapunan kapi-kapi sa pagawang biyahe. Dede ko karon sa likod sa among kuan ang bahay. Dede ko dari guys, sa hindi pagkita sa ahong caption nga
Unang-una nga nung nako dari nag-vlog sa likod sa among bahay kay desniagi ng vlog daji ng bus dari ni Aliana og name in giingnan sila nga nagudzog punog duha ka abno og amaw mo to nga gisakitan ko guys sakit po sa ang kasing-kasing nga nagahang anak ko kang pagmamangkin ja ni napajinaingon nga amo kunong bahay lami kuno sa tubangan ra kay daghang buwak pero sa likod kuno daghan kuno og kasagbutan kanang bukod sa nga na kanang nay bukod lagi kanay nga ni na sa dani kani mukamang kani murag kamuti kato nga video talawon ta puninjo agamang karang mga vlog gumanon ta puninjo sa mga comments di magutos likod sa mong bahay ito ko nangita sa likod ani sa bahay nga karaan sa among ina among lula kay ara man gid pud datong kalabeng nga kay tama datuag dahon sa madikakaw nga kanang ato lagi nga ato lagi sa na magkuha mo nga dito ko nangita nila mo to nga dito ko nagsuroy-suroy pero katong gisurod dito maglikod sa mong bahay mo naglikod sa mong bahay mo nagamong kusina so mao nagamong likod di sa ingan nga nagingnan ko nga kakamangan batog banakan ko no karabi ko ng kahugaw di man kada hugaw sa pagali na daobi ng kuan mo ni siya guys ni si Jack ato kasag sagbot ja. Pwede guys, mag-isgot day ko sa ahong sweldo sa ang YouTube channel kay naay nangutana nga nagkukuno ni sweldo sa YouTube. Para man sang iklaro, ag among mga sweldo, di ni pare-parehag sweldo. Unsa paliog lang po ko rin jog tanaw sa among mga views og pila ka libo ag kanang among mutanaw sa among vlog. Kay sa tinid lamang jud guys, sa 1,000 nga views bisag asa mo mutanaw sa mga labi na sa mga nag-reveal nagkuan sa ilang sweldo kanang sa 1,000 views ang musunod sila na nga dollar $1 ra dyan na si Ja depende kung ang mananaw sa imong mga vlog o gipuli pagtanaw nila ang mga advertise so makita jud si Ja nasa $1 to $2 o 1,000 plus na nasa 1 to kutob sa $3 jud sa 1,000 ka pinya views mo na tinagaday guys sa kanang naikuan sa among kita ja. Injong kanawon guys og pila ra ka mga views sa among sa ka video so makwenta na injo og pila gazi among monthly sa among sweldo sa YouTube. Kalis Ginoo naman jud mo noon ni monthly nga igo ra kog makatabang lagi sa among pagkalisod. Ja labi na karon nga nakoy college lagi na sa BIT ilali magpa-eskwela ja mo lagi to guys gikan ko nagsulog gidit sa ra pud nagkatid ni ja sa ijang boarding house sa isang allowance so isang bayad sa isang boarding house so kanang bayad sa isang test ja ato guys kanang sakit po na lagi ning kuan kanang na iban mangbasa laman nga wala lagi na wa masayo dun sa tinuod ja moto sa mo lagi to sa kanang mga gagmay mga YouTuber diha nga wa pa nakasildo wa na kay unsa saan pagsweldo ang kuan guys aguna dira na guys na di ka mo magpasweldo jud nimo ang Google AdSense kay ma-monetize na ka makadawat man jud ka og kana na sa Google AdSense gikan sa YouTube ja ug mosildo na ka dadto na imila na ka nga yan karong buwan na ni sweldo na ka nga na naman sa cut off nga mo ni cut off sa inyong sweldo mo email mo na nimo every third week sa month ngayon na sila ano na kay sweldo so makaibaw ka ana jud kay sweldo karon sa imong pagmatanawan guys pila gazi imong sweldo ato sa imong AdSense may tinad guys unja kuan daghan lang gamin nga daga magsweldo ang views na mga 5,000 views sa tinad naman ang sa 5,000 depende lagi pud sa ipuli og tanaw imong advertise makita jud kana na masorti ka sa imong 5,000 views na anay $10 or 9 na mo dyan tinang ja sa 3,000 depende po mabot po siya o 5 or 6 sa 3,000 nga views mo na tinangod nga among sweldo ja di lang po na umention og pilay among kananay masweldo pero igo-igo ra guys makapalit og ginamos nga pasalamat gyapon ko sa Ginoo minjong tanan nga kanang nagrasyahan mi nga nakita ni sa among YouTube channel or mga among vlog
ni mukita nami bisan ginagmay dako na kaadyo na lang pasalamat niya. Unta pod guys, sawa naka-subscribe sa ang YouTube channel for dili sa Burato YouTube channel. Basi ganahan mo subscribe ug like pod sa ahong channel. Unsa daghan ka din salamat kay jud mo na ni sa iri sa kananay among sa mga Burato family. Niya sa mga tanan-tanan pod nga mga kuan nang hatag ni Tiri og kinabang sa isang kuan. Salamat ninyong tanan niya. Sa kuan day guys, apang i-update ag kuan ag kanang nay katong hinabang hinatag na sa among GC sa among batch 94 anang ipadang Tiri anang ihog sa Palawan anang gipada ni Alex. Mao to 2000 agang napada sa among GC sa batch na mo. Jadi na iminsyogin sa nang hatag. Sa dakan kadto ninyong salamat. Gajud unsa. Kan guys, dadi ko dari sa bahay karon, murag dari sa Jukos bahay magstay kay kanang di naman na istorya doon sa ikon daghang mga kakulian sa ating kinabuhi karon nga di lagi po nato pwedeng di nato pwedeng i-public ninyo dyan. Basig matinga mo mangita mo nila sa Marjorie og ni Mari nangita mas kamalig murag da sa Jugudari sa bahay ni tatay ni nanay kay wala lagi sila iban sa karon nga panahon dyan. Na ako dari ga mga vlog karon murag dari sa jud sa bahay ni tatay kay nguli may niin dari sa bahay. Ja guys, mao toy ahong kuan ahong vlog karon. Daghang kadong salamat. Bye bye.